pa man gideklarar ang El Nino phenomenon, apan karon pa lang mitsabaw na ang mga mag-uuma sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Subo. Kini ang gihimong sanglitanan karon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ipaubos sa State of Preparedness sa El Nino ang Dakbayan sa Subo. Niyang report. Sa Mountain Barangay sa Sudlon 1, Dakbayan sa Subo, naabtan ako si Manong Ninito Alimorin nga namuupo sa bunga siyang mga kamatis. Ginaginot niya ang mga bunga nga pwede pa nga ma-harvest sanglit. Nangalaya naman ang dahon ug ang mga punuan mismo sa kamatis. Gisamutan pa gyud ang kalbaryo ni Manong Ninito kay palito naman sa mangumprahay og tag 5 ngadto sa 10 pesos ang matag kilo sa iyang kamatis. Aduna sa website tanom nga mga repolyo nga naginahanglan og tubig. Busa nagkaot siya og yuta aron magkakuha og tubod nga maoy ibisbis sa tanom. Apan tag usa ka lata sa sardinas nga tubig lang ang iyang ibubo. Usa ka buwan na nga wa sila makasinati og uwan sa bukid maong nahubas-hubas na ang ilang tinubdan sa tubig. Ako hangin lang nga mayon tag nay pambuil diri nga itukod ba bisag duhalak buok. Suma ni Joey Baclayon, ang Cebu City Agriculturist, nga 28 ka mga upland barangays ang itutukan nila tungod sa nasinati karon nga kainit sa panahon. Adunay 600 milyones pesos nga pondo magamit ang City Agriculture Office alang sa 12,000 ka mag-uuma sa nisgutang mga mountain barangays ug posibleng mapun-an o galing mo grabe pa ang sitwasyon. Atong itutukan ron is kaning 28 upland barangays. Pero naa nahimutang ang ato ang mga daggo nga mga areas, no? Daw gizone man ni nato silang dabida. Subay sa mando sa mayor, girekomendar karon sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office ngadto sa konseho ang pagpaubos sa Dakbayan sa Subo sa State of Preparedness. Kini aron mapasayon og mapadali ang mga lakang nga pagahimuon sa katalagman mugna sa El Nino. Ang init di na gyud kayo siya ingon nga normal, no? Unya nigpagawas pa gid ang pag-asa nga ang ato ang normal temperature diri sa Cebu is above na sa katong normal nga ma-experience nato daily, no? So diha pa lang nakit-an na nato nga ang El Nino na hinahinay nag-epekto diri sa ato sa kasyudad. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.